pagkasubo pod sa LGU no sa Tuburan. Daganihan nakaisguta nga ang Cebu Police Provincial Office na subo kay ilaha biya ning kumbaga kaparte ra sa Kabanay ba. Pero karong tungod Idol Mikey ang lungsod sa Tuburan mga kadagkuan ni ini nasubo ni ini nga kamatayon sa maong hepe no nga si Police Lieutenant Colonel Glenn Heafy. Ang hepe sa kapulisan sa Tuburan ay kuan ba na suod kayo sa daghan nga mga tao dito mo nang ibati gyud ang tibuok lungsod sa maong panghitabo kung din kalit kay Mikey kay murag gahit naman siya sa iyahang gilingkuran no inana. Ato ang paminawon ang kumpleto detalye kabayan sa mga balita atong kauban si Idol Chixie. RMN Report. Wala na'y kinabuhi sa dihang nakita na ang patayng lawas sa hepe sa Tuburan Police Station sulod sa opisina ni ini atong hapon sa Enero 4, 2025. Ang maong hepe mao si Police Lieutenant Colonel Glenn Heafy. Nasayran nga sawa pa kini makit-an nga patay, gikatahok nga aduna pa kini gipamati nga panakit sa iyahang lawas, hinungdan nga ni sa kakini sa iyahang lawak. Apan giingon nga wala na kini makagawa sa iyahang kwarto, hinungdan nga gisusi kini sa iyahang mga kaubanan nga pulis. Didto ilahang napalgan nga nag-ubo ang police official o wala na kini maglihok pa o giingon usab nga bigahi na kini. Subay ni ini mipagawas usab og mensahe sa ilahang paghandom sa mitaliwan nga hepe ang LGU sa Tuburan. Diin ilaha kini gidayeg isip leader sa kapulisan sa ilahang lungsod. Mi paambit usab sa iyahang mensahe si Tuburan Mayor Aljon Diamante. Diin hingpit iyang pasalamat sa serbisyo ug dedikasyon sa maong hepe. Alang sa IFM, balita sa buntag, kini si Idol Chixie. Di kapugan sa paghatod sa nagunawang lapas nga balita. Tatak RMN, tatak IFM, balita.